Tuguti ko nga magabasa makaigsunan sa nini nga pasahe diri sa Bible, diri ta sa Juan kapitulo 10 bersikulo 11. Baliko nako, pwede nimo ni nga i-take note nga bersikulo aron imong i-review sa imong balay. Juan 10 bersikulo 11. Sumala diri makaigsunan sa panultihon sa gisulti ni Jesus, nagaingon siya diri makaigsunan, ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay andam sa pagpakamatay alang sa mga karnero. Pagkanindot. Hinumdumi makaigsunan nga base diri sa itong gibasa karon diri sa libro sa Juan. Si Jesus mismo ang nag-ingon nga siya ang tinuod nga magbalantay og andam siyang magpakamatay alang sa iyang karnero. Na hinumdumi makaigsunan nga kining karnero nga gisgutan ni Jesus nagrefer kani nagahisgot kini sa iyang mga katawhan nga mituo kaniya. Nagisgot kini kanato makaigsunan nga iyang mga flocks or iyang mga karnero, mga sheep kita. Apan si Jesus makaigsunan siya mismo ang nagpresentar siyang kaugalingon nga siya, yun siya, ako ang tinuod nga magbalantay ug andam ako sa pagpakamatay alang sa akong mga karnero. So try to imagine makaigsunan, hinumdumini kanunay nga naay nagpaila nato nga tinuod nga magbalantay nga mao si Jesus. Si Jesus makaigsunan ang pinaka ultimate nato nga magbalantay. Ang shepherd makaigsunan meaning nagpasabot kini nga protector kanato. Siya ang nagbantay kanato. Ikaduha, ang shepherd meaning siya ang atong provider. Now, matod pa sa Salmo, kung memorize nimo ng chapter sa Salmo 23, di ba? Ingon diha nga the Lord is my shepherd and I shall not want. Ang Ginoo akong magbalantay, walay makulang kanako. Unya sa verse 2 nag-ingon diha makaigsunan nga siya magatultol kanako sa lunhaw nga sibsibanan o magtultol kanako sa matinaw nga tubig. Wow, mao nay tinuod nga magbalantay. Na mao ni ang Ginoo, mao ni si Jesus. Busa nga gikinanglan nimo nga mailhan nimong tinuod nimong magbalantay. Ang tinuod nimo nga imong gisaligan sa imong kinabuhi nga nag-take care nimo. Now kinsa kini nga mao si Jesus nga anda magpakamatay og mo provide sa atong pagpanginanglan. Miingon siya nga mutultol kanato ngadto sa lunhaw nga sibsibanan. Meaning dili niya gusto nga magutman ka, dadun ka sa imong magbalantay ngadto sa lunhaw nga sibsibanan. Meaning naa kay makaon kayo, di ka magutman. Dili ka mamatay tungod kay wa nay nakaon. Ang Dios matud-anon makaigsunan. Ang Dios matud-anon sa musangkap kanato makaigsunan. Kay ang Dios dili kabsan sa iyang mga pamaagi. Na unsa pagigingon niya og mutultol sa kanako ngadto sa tin-aw nga katubigan. Wow, pagkanindot. Dili pwedeng pakanon ra ka unya di ka pa imog tubig basig matuk-an ka makaigsunan kay wa kay mainom. Apan ang Dios perfect siya makaigsunan nga magbalantay. Gawas nga iya kang pakanon, iya pa gyud kang paimnon. Unya ang kanindot makaigsunan kay pinaka the best nga tubig yang ipainom. Ang mineral nga tubig makaigsunan nga taas kayo sa makaigsunan o si tawag ani kining bitawng murag alkaline level. So pinaka dadon kaya sa matinaw kaayo nga katubigan. Wow, dito pa gyud makaigsunan sa tuburan. Dito sa tuburan bitaw nga kanang murag atabay ba. Wow, dito niya dadon yang mga karnero. Now, balik na makaigsunan diri sa atong gibasa. Matod pa diri sa verse 12, ang sinuhulan mudagan inikakita niya sa lubo nga nagpaingon na kanila kay dili man siya tinuod nga magbalantay og dili usab siya tag-iya sa mga karnero. Busa tukbon sa lubo ang mga karnero o pati buloagon. Na hinumdumi makaigsunan, mo na ibutang sa imong una nga naay mga tao makaigsunan, naay mga lubo sa atong kinabuhi, naay mga gusto mo tukob nato, naay lubo nga gustong mo guba sa atong kinabuhi or mo pahisalaag nato. Kung ang imong bagbalantay makaigsunan sinuhulan na dili na mo pasalig nga mobantay nimo,
dili na muunong nimo, dili na andam magpakamatay nimo. Mo nagisgutan ni Jesus nga dunay magbalantay nga sinuhulan. Mga sinuhulan makaigsunan, ug matod pa ni Jesus kung makakita ni siyang mga lubo mukaratili sa dagan nganuman mahadlok, dili siya andam magpakamatay siyang karniro. Dili siya andam muunong, dili siya andam mo protect nimo, dili siya andam mo provide sa imong pagpanginanglan. Kay usually ang iyang ginuna, ang iyang interest tungod kay iyang giapas suhol ra. Suhol ra yang giapas. Kung naay problema, mudagan na dili na muhural nimo nga ako'y bahala. Apan si Jesus makaigsunan, nagpaila sa siyang kaugalingon nga siya ang tinuod nga magbalantay. Muna nga karon ako kang dasigon nga siguraduha nga ang nagbantay nimo dili sinuhulan. Kay kung sinihulan ang nagbantay nimo makaigsunan, pag moabot ang lubo makaigsunan, mudagan na og tukbon ka sa lubo. Apan si Jesus mingon siya, ako ang imong magbalantay. Andam ko sa pagpakamatay nimo. So diri makaigsunan nagpaila si Jesus tungod kay naay mga lubo makaigsunan nga diin gustong manukob. Kinsa may tukbon niya ang mga tawo makaigsunan nga diin mutuo sa Dios, musalig sa Dios. Naay mga lubo makaigsunan nga mo-deceive nato, mga lubo makaigsunan nga mo-distract nato, mo-corrupt sa atong una. Busa ang importante karon siguraduhon nato nga nakailata sa atong magbalantay. Siguraduha makaigsunan nga mailhan gyud nimo kinsa imong magbalantay. Kay kining imong magbalantay nga mao si Jesus nga imong siguraduhon sa imong kinabuhi, garantiya makaigsunan nga muunong nimo, no? Mo provide ni siyang pagpanginahanglan og mohatag nimo comfort. Ang true shepherd makaigsunan mo ni siya nga protector siya, provider siya, comforter siya makaigsunan. He will always guide us. He will always provide us. He will give us wisdom. He will give us direction. Now, ang true shepherd mohatag og direction nato. Meaning, magiyahan ka sa imong hunahuna, no? Naigahom sa atong magbalantay nga mohatag nato makaigsunan og kining direction. Dihugan ta niya makaigsunan aron nga naatay saktong panghunahuna, doon natay saktong pagbati, suko na si Rukay ka, grabe na imong pagbati, kaligut-gut na nimo, grabe na imong pagdumot makaigsunan. Apan kung naay tinuod nga shepherd, naa ang Dios mo dihog nato makaigsunan, butangan niya imong kasing-kasing o kasing-kasing nga malumo makaigsunan, no? Kasing-kasing makaigsunan nga puno sa gugma ug kaluoy din sama usab sa atong magbalantay makaigsunan. Hinumduman nato nga kini atong magbalantay nga mao si Jesus, gani iya na yung gihatag ang iyang kinabuhi. Humana siya namatay para nato. Humana niya gidemonstrate iyang dakong gugma. Nagisgutan sa Roma makaigsunan 5 versikulo 8 nga God demonstrated His great love. Though we are sinners, but Christ died for us. Hinumdumi nga humana si Jesus nag-demonstrate bisan ngadto sa kamatayon makaigsunan. Muna ang pangutana karon, andam ba ikaw muunong usab sa imong magbalantay? Basig nagplano na kang salaan, basig nagplano na kang moditor, basig plano na kang musimang, basig nagplano na kang mupalayo, igsuon sultihan ko ikaw, wala kay kapadungan. Si Jesus ang kinabuhi. Busa ayaw ka discourage makaigsunan. Naay panahon nga kini atong shepherd mamunal, no? Naay panahon nga kini atong shepherd makaigsunan mo panton nato. Busa makaigsunan mudawat tag pagpanton, mudawat tag pagbunal nganuman, musugot kag sa dili walay laing muhatod kanato ngadto sa lunhaw nga sibsibanan. Muhatod nato sa tin-aw nga tubig ang ato ra yung tinuod nga magbalantay nga mao ang Ginoo. Busa makaigsunan nga kining atong magbalantay nga mao si Jesus makaigsunan, gusto gyud niya kanunay nga kita secured ta. I-assured ta niya kanunay nga maayo atong plaster, maayo atong pagpuyo, maayo ang atong kahimtang, maunay desire, maunay kasing-kasing makaigsunan sa atong magbalantay. Muna ang verse 6 nag-ingon sa Salmo 23 makaigsunan, nag-ingon dito nga, surely goodness and mercy shall follow all the days of your life. Now, mo na gisgutan sa atong tinuod nga magbalantay, makaigsunan sa Salmo 23. Ang Diyos nagpasalig siya. Muna nga mingon si David, surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Nga naman, nakaila siya sa iyang tinuod nga magbalantay. Busa ako kang gidasig karon
gikinanglan nga makaila ka sa imong tinuod nga magbalantay. Ug ang imong magbalantay karon dili sinuhulan. Manay gingon ni Jesus dire nga ang taong sinuhulan, ang magbalantay nga sinuhulan, pag makakita siya lubo, makaigsunan, dili na siya mopasalig nga mo protect nimo. Dili na siya mopasalig nga muunong nimo. In fact, makaigsunan, maniguro siya siyang kaugalingon. Nganuman, sinihulan ra siya og dili siya tag-iya sa mga karnero. Apan si Jesus, makaigsunan, kay siya man ang tag-iya sa karnero, makaigsunan. Wow, mo'y nakanindot. Siyang tag-iya nimo. Siyang tag-iya nato. Andam siya makaigsunan, mutabang nato. Naaman tayong mga problema sa kinabuhi, mga kahimtang makaigsunan, mga circumstansya nga dili usay nato ma-expect. Apan makaigsunan, mudangop ta sa itong magbalantay. Kay andam siyang mutabang nato, andam siyang maminaw nato, andam siyang mo-provide nato, kay tinuod man siya nga shepherd. Dili sinuhulan makaigsunan. Unsa ingon diri makaigsunan? Verse 13, ang sinihulan mudagan og dili magtagad sa mga karnero tungod kay sinihulan man lamang siya. Wow. Sinihulan ra gyud makaigsunan, dili siya andam muunong nimo. Verse 15 makaigsunan, verse 14, ako mao ang maayong magbalantaw. Na mo ning si Jesus, unsa ingon niya? Ako mao ang maayong magbalantay sa mga karnero. Nakaila ako sa akong mga karnero og ang akong mga karnero nakaila kanako sa mga ang amahan nakaila kanako og ako nakaila sa amahan. Og ako andam sa pagpakamatay alang sa akong mga karnero. Dalaygon ang Dios. Makaigsunan mayon si Jesus, ang tinuon nako nga makarnero nakaila kanako. Na ang pangutanan nako karon nimo, nakaila ba gyud ka sa imong magbalantay? Siguraduha nga nakaila ka niya, makaigsunan. Mingon si Jesus, ang akong tinuod nga mga karnero nakaila nako. Now listen, kung tinuod tang nakaila sa atong magbalantay, maminaw gayud taniya siyang tingod. Siya ang mo-guide nato sama makaigsunan kaning atong nakita diri sa video makaigsunan nga din asa ang tingog sa magbalantay didto dayon na makaigsunan magdulhog makaigsunan ang mga sheep, ang mga karnero makaigsunan. Asa gali ang tingog sa magbalantay? Pag tingog sa magbalantay kay nakaila ang mga karnero, moduol na siya didto makaigsunan. Motapok na sila didto makaigsunan. Nganuman kabalo ang mga karnero nga kini among magbalantay mohatod kanamo sa lunhaw nga sibsibanan o sa matamis or tinaw nga katubigan. Nasayod ang mga karnero nga dili sila makaigsunan magutman. Dili sila makaigsunan mabalaka kung naa sila makaigsunan sa ilang presensya sa ilang magbalantay. Wow. Dalaygon ang Dios nini nga kapunon nga hinaot ko makaigsunan nga naatay nasabtan karon sa atong gisgutan, the true shepherd. Kini atong shepherd makaigsunan nga magbalantay walay lain mao lamang si Ginoong Hesukristo. Si Hesukristo ang tinuod nato nga shepherd, nga atong protector, atong provider, atong comforter. He is our guide. Siya ang atong tanan. He is a loving shepherd makaigsunan. Nahigugma siya pag-ayo nato. Kanunay ang iyang mata makaigsunan nakamonitor kanunay sa iyang mga karnero. Gani mingon si Jesus makaigsunan, kung dunay usa nga may salaag sa iyang mga panon, iya gayud kining pangitaon makaigsunan. Pangitaon gid niya. Meaning mauna ang klase nga gugma sa atong Dios, sa atong kinabuhi. Dili sa buot nga may salaag ta makaigsunan. Busa makaigsunan, ikaw karon nga naminaw, wala ko nasayod unsa imong kahimtang karon, hinumdumi na naa si Jesus na imong magbalantay. Naa siya makaigsunan, nagmasid lang nato, nagtan-aw nato, nagmonitor siya nato. Apan kung ang magbantay nato makaigsunan sinihulan, maunay pinakapeligro sa atong kinabuhi. So labaw sa tanan, karon pa lang daan, siguraduha nga si Jesus ang imong tinuod nga magbalantay. Now saan man nato pag ilan niya? Igsoon ang pulong naa gihatag nato. Magbasa ka siyang pulong aron nga ma-refresh ang imong spiritual condition, ang imong spiritual status, aron naay gitawag og spiritual health makaigsunan na ay spirituhanong enhancement nimo, makaila ka kaniya nga siya ang imong inspiration, siya imong magbalantay, siya imong Ginoo og wala na lain. Kay kung walay pulong makaigsunan, di ka kadungog sa iyang tingog. Kay ang tingog sa tinuod nga magbalantay mao iyang pulong. Kung walay pulong, na
kinsa man nga tingog imong madunggan dili na maong tinuod nga magbalantay. Basin unya og kana sinihulan. Kung gusto ka makadungog sa tingog sa imong tinuod nga magbalantay, naa ang Bible. Pulong sa Dios mao ni ang mohatag og perfect nga direction sa imong kinabuhi. Aron nga ikaw matultulan kanunay sa lunhaw nga sibsibanan og sa matin-aw kaayo nga katubigan. Sa Salmo 23 versikulo 2. Wow, dalay ko ng Dios, makaigsunan, salamat sa iyong pagpaminaw diri sa ato nga programa sa Bisaya Podcast hosted by Baruch Antakya. Sumubo lang ato minsay nang hinaot ko nga dinhi mo labay kawang apan makatabang ni nato spiritually nga diin malig-on ang atong pagbati diya sa pag-alagad ug pag-ila sa Dios nga siyang atong tinuod nga magbalantay. Dalay ko ng Dios, makaigsunan. Ako magaingon makaigsunan nga ang tawo nga naay pagtuo sa Dios dili sa mapakyas siyang gilauman. Kay ang Dios nga nagsaad matinud-anon siyang mutuman sa iyang mga pulong. Wow.